Mao kini ang dili matukid nga pulong nga gibati sa usa ka biniyaan. Si Jesus nibati karon nga siya nag-iusara. Gibiyaan na siya sa tanang katawan nga iyang kilauman nga makigiusa diha kaniya. Gibiyaan na siya sa mga tao nga maayo lamang nakikiusa diha kaniya sa kalipay apan pagabot sa kasakit kay nangawala na. Gibiyaan siya sa tanang katawan nga iyang mga natabangan nga pagkahuman nila pag-angkong sa kaayuhan nga ilang gibati nitalikod na dayon diha kaniya. O karon iyang naangkon ang tawanong pagbati nga siya gibiyaan na sa amahan tungod sa kasakit sa saman nga iyang nahiaguma. Sanglit kay tao nga mabination gibati niya karon ang halawong nga kamingaw. Siya ang sa sinugdan naglaingon sa mga tinunan. Moabot ang panahon nga kamo pagatibulaagon ang tagsa-tagsa sa iyang kagalingon o biyaan ninyo ako nga mag-insara. Mao ba usab kini ang atong bation kung kita ana sa kasakit o problema niini kinabuhiya? Gibiyaan bagid kaha si Jesus o gusab kita sa amahan? Mga igsoon, ihatag ko diha kaninyo karon si Sister Irene Gulfo. Ako mo'y nahubad pagayod sa ikaw-pat na pulong nga gisulti ni Jesucristo diha sa krus. Ikaw pa nga pulo, Diyos ko, ngano nga gibiyaan mo ako. Kini mabasa sa Mateo, Kapitulo 27, versikulo 46. Sa ngalan sa Diyos, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Diha sa kasakit sa kamatayon, ibabaw sa krus, ug tiwala sa nagbaga nga kainit sa kautuhon, gisinggit sa atong Ginoong Hesukristo, kini mao nga mga pulo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Singgit kini nga ulukan mao ang pulong gibiyaan. Ang pulong gibiyaan nagubit kini sa daghang mga kahulugan. Una niini gayon mao ang pagpangutana. Nganong gibiyaan mo ako? Uban usab niini mao ang dakong pagmahal. Nganong gibiyaan mo ako? Apit usab niini mao ang kahibulong. Nganong gibiyaan mo ako? Kining tanan ug uban pa naglarawan sa mga pagbati sa usa ka nilalang nga gibiyaan. Ang maong singgit sa atong Ginoong Hesukristo, singgit nga nagpadala sa matag adlaw nga kasinatian sa usa ka nilalang nga gibiyaan. Gibiyaan sa iyang gisaligan, gibiyaan sa nagmahal kaniya, gibiyaan sa tinubdan sa iyang kinabuhi, singgit diay kini sa usa ka kinabuhi nga nagasinati sa pakawala sa usa ka gahom nga iyang gisandigan sa dugay nga panahon. Ug sa takna diin, labaw kini niya nagkinahanglan, kini wala diha kaniya. Ang maong singgit ni Jesus, singgit usab nga gilarawan sa usa ka awit ni Haring David diha sa mga Salmo. Kini mabasa sa Salmo, Kapitulo 22, versikulo 1. Kini mao ang paglarawan sa kaduol sa kasinati nga kasakit ug kalisod. O kini maong awit, mao'y awiton sa katag-Hudiyo nga anaa sa kahintang sa kaduol, kasakit ug kalisod. Sa pagpalansang ni Jesus, gisakit usab niya ang maong pulong karon. Ipakita nga sama sa yanong tao nga Hudiyo, siya usab miawit sa maong alawiton, nga ang padayag sa iyang kakuon o kalisod. Niini nga paagi, atong makita unsa ang pagpahingpit o pagkauban, pagsakop ni Jesus sa katawhan, nga kinaiya sa tao. Kung unsa ang gibati
Hudiyo. Awit usab nga naghubit sa maong kasakit, kaguol o pag-antos ni Jesus sa mga tao niya sa kahimtang. Ang maong kahimtang ni Jesus na sinati na usab sa daghang mga Pilipino miring atong panahon karon. O ang iyang singgit nga naghubit sa pagpangutana, pagmahay o kahibulong. Singgit usab sa kadaghanan nga anaa sa kahimtang, kalisod, katimawa, kapit-os o kamatayon. Kini mawang singgit sa usa ka inahan nga namatyan sa anak tungod sa walay bugas ug gatas, tungod sa kamahal niini. Kini mao ang singgit sa usa ka magtiayon nga naninguha sa nga hatagan sa pagkaon ug seguridad sa ilang mga kaugmaon nga ang ilang mga anak pinaagi sa pag-uma. Apan sa kalit gibawian sa yuta tungod kay giilog sa aganong yutaon o tungod kay misulod ang dakong minahan nga miangkon sa ilang umahan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mao kini ang mga singgit sa mabagduot nga mga Pilipino nga anaa sa kalisod ug padayon nga naninguha nga matabugan ang maong kalisod. Apan sa kasamtangan nga anaa sa gahom wala maghatag sa kahigayunan. Tungod kay ang bahandi sa nasod nga hulot man sa pagpangawkaw. Kini mausab ang singit sa mga kauban natong mga Pilipino nga nag-antos tungod sa pagtaas sa palitunon ug barato nga tuprahon ngadto sa mga ordinaryong mananagat ug mamumuma sa ilang produkto. Kini mao ilang singit tungod sa dili nila masabtan ang bugno sa kinabuhi nga dili patas. Karon nga hapon, samtang atong nabatian ang paglanog sa singgit ni Jesus dito sa bukid sa Golgota, kita usab dinhi sa atong kasamtanang mga katilingban, kini mao ang singgit sa naglanog-lanog ug mikuyan sa balos sa tanang suok sa atong nasod. Tungod sa dili maantos nga kalisod, kapit-os, kawad-on, daghan nga nato karon ang nawad-an sa paglaom nga mga baton sa masagara nga kinabuhi. Labaw sa tanan, daghan ka nato karon ang nawad-an sa pagtuo nga adunay Dios nga nagpatiwala sa kinabuhi sa tao. Aduna ba ay Diyos kung ang halos 75% o halos tanang mga Pilipino na anaa sa kawadon tungod kay walay trabaho, walay yuta nga mauuman, o walay pangita alang unta sa ilang pamilya, gumikan sa mga makinarya nga maunay utanom o muani sa mga palayan. Anaa pa ang Diyos sa kahimtang nga ang mga lumad ipalayas sa ilang mga yuta, ang mga babae padayon nga gibaligya ug gani mao'y numero 1 nga export sa nasod. Tinuod kini nga singgit milanog sa atong palibot tungod kay diha sa atong katilingban wala man ang presensya sa Dios nga mao'y magtudlo kanato sa paghigugma sa uban. Sa pagkabana sa uban, sa paghatag sa kainuhan sa uban, dili lamang ang atong kaugalingon. Apan, luyo usab niini nga singgit, anaa ang tingog sa pagpanginahanglan gayon sa panapang sa Dios. Dili makumpirma lamang ang mga tawo walay mahimo kung ang wala ang Dios diha kaniya. Kay unsa man tuod ang makuha sa tao kung ang Dios nga mao'y tinubdan sa tanan wala diha kaniya. Busa ang maong singgit ni Jesus nagatudlo kanato karon sa pagpangita sa Dios, sa pagpaninguha nga ato siyang makaplagan diha sa atong kinabuhi. Si Propeta Isaias nagingon, "Pangitaan ninyo ang Dios sa siya makaplagan pa. Tawagan
siya samtang naapa sa duol. Karon nga hapon, gitudlo ka nato sa maong pulong ang pagpangita kayod sa Dios ug sa iyang katarong kay ang tanan idugang niya kanato. Kay unsa may bili kung maangkon nato ang bahandi sa tibuok kalibutan apan malalag ang atong mga kalag. Tungod kay ang Dios wala man diha kanato. Karon nga hapon, samtang gisinggit nato ang kaguol diha sa atong kasakit sa patantos, isinggit usab nato ang pagpanahanglan nato kaniya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Magaampo kita. Tudluhin kami, O Diyos, sa pag-ila kanimo diha sa imong mga kahimtang sa kalisod o kawadon. Ipakita ka namo nga kami walay mahimo kung wala ikaw. Ayaw kami biyay, O Diyos, hinunaan, makikuban ka namo sa kanunay. Ipadayag ka namo ang imong kabubuton aron kami makasabot nga bisan sa unsa ka kahimtang bisan asang dapit ikaw kanunay gayon nagpanuyo ka namo.